Samtang karon says sugdi na imong bistok uban ang kapuso singer Golden Cañedo. It's a special morning mga kapuso kay makauban nato ang usa sa mga pride of Cebu, ang grand winner sa first season sa The Clash, Golden Cañedo. Maayong buntag, Golden. Kumusta na ka? And welcome to GMA Regional TV Live. May buntag sa tanan. Kumusta na, Golden? Kumusta ang muhang mama, imong papa, imong mga igsuon? Okay ra, naami diri sa balay, way gawas-gawas. Naami sa Manila karon kay dili man makalarga, so naram diri nagstay. Gimingaw na minimo dinhi sa Cebu ug hinaot nga makita ka namo soon after everything. Yes. Kuha jud ko mularga jud ko after this kanang pandemic kay gimingaw na sad ko sa Cebu. First of all, Golden, congratulations sa latest single nimo, ang Walang Hanggang Sandali. Unsay istorya behind ani imong bag-ong kanta? Sa tanan mga nag-uyab diha, sa tanan nga na I love life diha karon. Para ninyo bahalag ka ng layo mo, para ninyo sa inyong relasyon, so makilig jud mo if maminaw mo ani. So I hope na paminaw ninyo. Istoryain mi, Golden, nganong nahimong chance encounter tong una ninyong panagkita sa imong boyfriend? Kay nagkakita mi sa concert sa New York, akong first time na concert sa laing lugar. And then mao na to kay nag-follow siya nako kay kanang gusto daw siya makipag-friends, tapos ako kay di man ko ma-accept og mga wala na ko kahila. Ni-chat siya nako almost 1 year na din nga wala ko na ni-reply niya. So mao to kay ni ari siya sa akong family ni chat. Ganahan man akong family niya, ganahan man akong parents niya. So niingon na si mama na i-chat siya, and then mao to kanang ako pa deny sad ko ato mag-first kay dili man ko ganahan og busy kayo sa eskwela, busy kayo sa kanta. So wala kayo kuana na mao na to niya is mama nga kanang gaay siya time. So mao to gigana ko time didto ko nakita siya sincerity, bisag layo siya. So mao na to hantod karon. Happy. Wow, and we're also very happy para nimo, Golden, kay layo na kaayo imuhang naabtan sa imuhang career ug sa imuhang personal life usab. Human ka napili as the grand winner sa first season sa The Clash. Ug gikan dinhi sa Cebu naabot na ka sa lain-laing nasod. Golden, giunsa jud pag-bag-o sa The Clash ug si GMA ang imuhang kinabuhi? Karon nakuha na namo among mga gusto nga kanang daghan jud nga amo sa una magtan-aw mi sa TV nga sana na ako diha, pero karon naa na jud ko. So dako jud kay ko pasalamat sa Ginoo kay gihatagan jud ko niya og blessing nga inani og talent nga inani. So salamat sad sa mga tawo nga nag-support nako diha sa Cebu before until now. Naagapon sila og padayon gyapon silang nagasuporta nako. Karon, Golden, nga hapit na ilusad ang bag-ong season na usab sa The Clash. Unsa ang imong ikahatag nga mga tips para sa mga aspiring artists kay ikaw ni Agim sagka niya na? Dili lang mawagdangan og pangandoy sa kinabuhi bisag ma-fail man at first. Kay mao man sana ako nahitabo sa akong kinabuhi nga dili kayo ko diretso nga nakuha na ako ang pangandoy. Golden, please thank and invite everyone sa imuhang mga shows o sa imuhang social media accounts. Ayun nga, sana iyala ko suportaan pag maayo sa ako ang latest single entitled Walang Hanggang Sandali. And of course, under GME Music na. And kanang sana nga ilasig ko i-follow sa akong social media accounts at The Golden Cañedo sa Twitter, Facebook, o sa ako ang Facebook fan page o sa sa Twitter. Pero yes. sa di pa ka na buhian, of course, kailangan ka mo kanta din sa GMA Regional TV Live. Siya nagsimula ang walang hanggang sandali, walang hanggang sandali, walang hanggang sandali. Wow, thank you so much, Golden. It's a very beautiful song. Daghang salamat. Sana ila akong i-suporta o balik kung sana nga ako ang last message, sana safe ra sila o maka-perform ko dihag balik sa Cebu.
Oh yes, we look forward to that na maka-perform ka pagbalik din sa Sugbo. Thank you so much, Golden, for spending time Thank with you. us. Ingat! Thank you, Ate Cecil. Thank you. Ingat! And that was Golden Caniedo, mga kapuso, nga mipaambit ka nato nga bisan pa man nga nakabut na niya ang ubay-ubay niya nga mga pangandoy apan padayon gihapon niyang gibaid ang iyahang talento sa pagkanta. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.